ka na itong tanan mga kaigsunan, mga kapaglaom. Amo mong gi-welcome sa itong ikaduhang gabi sa itong series, My Hope is Built. Kini siya sponsored by our Hope Channel South Philippines, kauban sa nagkadaiyang ng mga crew, mga volunteers sa tibuok Southwestern Philippine Union Conference. Karon nga kagabiyon mga kaigsunan, atong tunan ang suhito nga gitaytulan, My Hope is Built. Asa man mga kaigsunan naka-anchor ang imong pagtuo, asa man ang imong paglaom naka-anchor mga igsoon. Tungod kay kining pagtuo o kining paglaom, usa ni siya kapulong o duha kapulong mga kapaglaom nga diin adunay relasyon mga kaigsunan, mga kapaglaom. So ang atong title karong gabion, magapunting sa gitawag og ang paglaom diha kang Kristo. Sa diha nga nagbasa-basa ko sa libro mga kaigsunan, nagkaabot ko sa usak ka libro nga sinulat o eksperimento nga sinulat ni Robert Rosenthal and Leonore Jacobson. Kini siya nga eksperimento, gitawag din nila mga kaigsunan og Pygmalion effect. Unsa man ning Pygmalion effect? Ang Pygmalion effect, mga kaigsunan, gikuha ni siya sa usak ka sculptor dito sa gitawag og Greek myth, nga kining sculptor nga si Pygmalion, mga kaigsunan, nagsigig pangita sa dalaga, nagsigig pangita sa babayi, nga iya yung gusto. Apan sa sige niyang pangita, mga kaigsunan, sige siya lantaw-lantaw, siguro perfectionist ni si Pygmalion, wa gyud siya makakita, bisag usa, impanya, wa gyud perfecto. Og tungod kay sculptor man siya makaigsunan, nagkulit na lang siya sa babae nga iyang ginuna nga maoy pinaka-perfect sa iyang pananaw. Gani, madod pa sa istorya, ang skin, ang panagway, ang buhok, ang lawas, ang tanan sa maong babae, perfecto yung kayo. Og sa iyang pagtanaw, sa iyang kinulit, na in love mga kaigsunan si Pygmalion. Og sa iyang pagka-inlove, nag-ampo siya. Og may tinuod sa istorya, and this is not a Christian story, this is a Greek myth. Nawa ko lang ipaibalo ko ninyo. Og katong babae nga si Galacia nabuhi. Now, kini siya nga idea, gihimuan ni siya makaigsunan og eksperimento. Gitawag ni sila og gitawag ni siya og Pygmalion effect. Giunsa man ni siya nga eksperimento. Now, kining eksperimento, kini usa ka magsusulat, naghimo siya og pangunahuna kung unsay relasyon sa pagtuo nimo sa usa ka butang. So ang iyang gihimo didto, gihimo niya sa usa ka elementary schools, kauban ang mga teachers, kauban ang mga estudyante, naghimo silang exam og kini nga exam gihatag ngadto sa mga estudyante og kini nga exam kuno maoy mo determine kung kini nga mga estudyante matawag ba og intellectual bloomers. O sa diha mga kaigsunan nga gihatag na mong exam, wala kabalo ang maestra nga katuday nga test, piki dito, girig ang mga questionnaires nga wag ito'y kalabutan sa pagdeterminar kung kini nga mga bata bright ba o dili. Human sa mga exam, ang researcher naghimo og nagpili og 20% gikan sa mga bata og iyang gikuha ang mga pangalan og sa diha nga nakuha na niya mga pangalan, mga kapaglaom, gihatag dito sa teacher og gingnan ng teacher, kining mga bata base sa atong exam mao ni sila ang gitawag og mga intellectual bloomer. Sa diha mga kaigsunan nga nahibaw-on sa teacher nga kini ding mga bata intellectual bloomers dinhi, nagtuo ang mga teacher nga pinaagi sa iyang pagtudlo kini nga mga kabataan mahimong mag-uswag kay base sa maong exam, mga bright ni mga bata. Og tinuod man mga kaigsunan, pagkuha nila sa result katong 20% nga nahibaw-an sa maestra kunuhay nga intellectual bloomers, paspas kaayuhang iyahang pag-improve sa ilang academic mga kaigsunan. O nahibaw-an, nadiskubrihan, nga diin di ay pinaagis pagtuo sa maong teachers, nga kini mga bata bright, na nigkamot po siya mga kaigsunan, paghatag og mga maayong nga disenyo sa pagtuon, o kini hiniresulta sa improvement academically. Unsa man kadako ang kalabutan sa pagtuo nganha sa paglaom mga igsoon.
Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang paglaom, kung atong i-define ni siya, usa kini siya ka positive expectation or desire for a certain outcome, often accompanied by a sense of trust or confidence that this outcome will occur. Ang paglaom kuno mga kaigsunan, usa ka positibo nimo nga expectation o desire nga kirang imong ginuna mahitabo sa imong kinabuhi. O kining maong nga panghunahuna, gitagaan ning example. For example, ning example sa kining gitawag nato og paglaom, I hope to find a good job after graduation. O man mga example, graduate ta, may tag makatrabaho rin ko, no? Aron nga makabawi, makatabang sa akong ginikanan. O kung tanawon po nato mga kaigsunan, unsa ning gitawag nato og belief, ang belief mga kaigsoon, mao ni siya ang gitawag nato mga kaigsunan og foundation. Foundation mga kaigsunan sa paglaom nga naa sa imong kaugalingon. So ang imong paglaom magadepende kung unsa imong pagtuo. Kung unsa kataas ang imong pagtuo, diha pud magabase ang imong paglaom. Kay kung kulang gali ng imong pagtuo, kulang gali ng imong pangunahuna o ang imong pagtuo sa butang o malabot, mahitabo mga kaigsunan nga ang imong paglaom kulang sad. So may kalabutan ani mga igsoon. Ang paglaom nagadepende sa pagtuo. Og ang pagtuo nagahatag og foundation sa imong paglaom. For example, mingon ta, I hope to be with God in heaven because I believe in His promises. Ako naglaom nga ako makauban ang Ginoo diha sa langit tungod kay ako nagtuo sa iyahang mga saad. So sama sa gitawag na itong Pygmalion effect mga kaigsunan, dako kayog kalabutan ang pagtuo sa pagtransform sa atong kaugalingon. O pinaagi usab niya na sa Kristo nga mo'y magtransform na to, maghatag pod mga kaigsunan o paglaom sa atong kasing-kasing. Now, karon nga kagabion, ato tayo tulo ka mga importante nga butang nga atong tunan. Ato ni siyang tagaan o pagtagad mga kaigsunan, agi og paghatag og foundation sa atong serye nga naghisgot, My Hope is Built. Pwede man ta magtuo sa atong isikataw. Pwede ta maglaom sa iya nga mutunga siya. Pero ang mga tao, mga kaigsunan nga atong tuhan, usahay, masipya ta. Adunay nagpasalig na to nga, sige, mahitabo niya lang kanimo. Apan, usahay, sa diha nga maabot ang panahon, uy, di man day madayon, mahuy-huy ang atong abaga. And that is why in this week, karon nga simana makaigsunan, atong tagaan og pagtagad nga kinahanglan mahatagan nato igsuon og sakto nga pagsabot nga ang atong paglaom makapasikat sa pagtuo walay lain dili sa mga tao apan diha sa Ginoo. Point number 1. Hope is a self-fulfilling prophecy. Kung ikaw naglaom mga kaigsunan, kana siya usa nakakatumanan sa imong gihandom sa imong kinabuhi. Gusto na ko Tagalog pagtagad ang usa ka istorya mahitungod sa o makita sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 ngadto sa 43. Kini siya naghisgot mahitungod sa usa ka leader sa sinagog nga gipangalan og si Jairus. O sa diha nga si Jairus mga kaigsunan, miduol ngadto kang Ginoong Hesus, siya nagdali sa pagduol ngadto kang Ginoong Hesus mga igsoon. Nagdali-dali gyud siya og ingon pa siya, Ginoo, ang akong anak himatyo na. Palihog uban ako. Og si Hesus mga kaigsunan, kamo nalay basa sa atong history sa Mark chapter 5 verse 21 to 43, og mingon si Hesus, sige, kuyugan ta ka. Apan sa diha makaigsunan nga nagbaktas na sila padulong ngadto sa balay ni Jairus, kalit lang makaigsunan tungod sa kadaghang tawo nga nagpunsisok nga mukuyog ni Hesus, nabati ni Hesus nga adunay gahom nga migawas sa iyahang lawas, adunay nabati niya makaigsunan nga something is going on. Og siya nangutana, og inyong mabasa ang story sa gunsod ni sa istorya ni Jairus in between sa pagbaktas ni Ginoong Hesus kauban ni Jairus ngadto sa panimalay ni Jairus sa makaigsunan.
Dito nahitabo ang usa ka istorya sa babae nga nagsuffer sa pagdugo, mga kaigsunan. Sulod sa dugay ng mga tuig, og siya mihikap sa sidsid ni Ginoong Hesus. Og siya naayo. Apan kadto nga sitwasyon, mga kaigsunan, although usa to siya ka nindot kaayo nga sitwasyon, kay naayo ang usa ka babae, apan diha-diha, mga kaigsunan, sa dihang naayo ang usa ka babae, sa nga dunay gamay kumusyon kung kinsa tong naayo, sa dihang mituga ng babae, ako Ginoong Hesus ang naayo. Nganong Dios, ang imong pagto mo'y napakapaayo kanimo, miabot dayon ang sulugoon ni Jairus gikan sa ilang balahing siya. Jairus, sorry kayo. Ang imong anak namatay na. Ayaw nalag sa muka. Ayaw nalag sa muka si Ginoong Hesus nga moadto pa sa iyong balay. Patay na ang imong anak. Apan sa diha, mga kaigsunan, nga si Jairus nakabati niya na. Bisag adunay gamay nga discouragement, apan ang iyang paglaom wala na wala. Nga naman, nagtuo siya sa pulong ni Ginoong Hesus. Marcos 5, versikulo 36. Ngayon, do not be afraid, just believe. Sabi mga kaigsunan, no? Kaya balo si Jairus nga, patay ng iyang anak. Hatag og pagdiskuryo ang mga sulugon. Ay nagadto, ay nalang sa mukas Ginoong Hesus. Wala, patay na, ilubog na lang nato to. But then Jesus said, don't be afraid. Ayaw kadlok. Just believe. Milaho sila, mga kaigsunan, si Ginoong Hesus, kauban ni Jairus ngadto sa panimalay nilang Jairus, mga kaigsunan. And in verse 41, Mark chapter 5, verse 41, nagyon niya, Talitha cum, means, little girl, ingon si Jesus Christ, I say, you get up. Nabay pagduwa-duwa si Jairus. Possibly during the time, pero nakita ni Ginoong Hesus ang iyang paglaom. Pag-ingon sa Ginoo, don't be afraid. Just believe. Diretso sila makaigsunan. And then, diha sa pag-obserbar ni Jairus, iyang nadungog o iyang nakita. Sa dihang may istorya sa Ginoong Hesus, little girl, I say, you get up. Ang paglaom ni Jairus, makaigsunan, ngadto sa gahom ni Ginoong Hesus, naghatag igsuon og katumanan sa iyang handom sa iyang kinabuhi. Key point number 2. Belief and expectation in Christ. Gaya na atong gisgutan nga ang imong paglaom mao'y maghatag kanimo mga kaigsunan og katumanan sa imong handom sa imong kasing-kasing, og karon kana nga paglaom kinahanglan nga imong ma-develop. Aron nga ma-develop na siya nga paglaom, mga igsoon, kinahanglan nato nga mutuo og mag-expectar diha kang Ginoong Hesus. Pagtuo og atong yung laoman, atong i-expect nga buhaton gyud ang Ginoong Hesus ang iyang gisaad. Ang ato na pong istorya nga maghatag og illustration sa punto, ikaduhang punto karon nga kagabion, mga igsoon. Makita sa Matthew chapter 8 verse 5 to 13. The centurion's faith. Kabalo naman ta. Kabalo ta sa istorya, mga igsunan. Sa dihang nahitabo ni dito sa Capernaum, dito si Ginoong Hesus sa Capernaum, usa ka centurion, miadto kang Jesus, ingon siya, Ginoong Hesus, ang akong sulugon, tuwas balay, di gyud kalakaw, paralyzed, and in great pain. Ingon si Ginoong Hesus, ba nila itabo? Nakita ni Ginoong Hesus ang pagmahal, no? Sa usa ka amo ngadto sa iyahang sulugoon. And that is very rare, mga kaigsunan. Sa tusegan ni nga, doon ay madunggan ako ng mga istorya, nga doon ay mga sulugoon nga dili pwede mo uban og kaon sa iyang amo. Doon ay mga sulugoon, mga kaigsunan nga dili parehag kaon. Ako nadunggan nga ang tag-iyas balay naghumay-humay, ang sulugoon nagmais-mais. Isa sa una to, pastor. Karon bag-o naman kay ang mga amo ron nag healthy lifestyle naman. So nabali na.
Ang sulugoon naghumay-humay, ang amo nagkamuti o karlang. O at least karon na nga mga sitwasyon magkaigsunan. Matutas palingki, naghanatang makita nga mga dato kayo, disakyanan, mamalingki, ang paliton, mga gabi, karlang. O uban pa nga mga lagutmon para nga mapababa mga kaigsunan ang mga sugar o uban pa. But this person, the centurion, adto na siya kung gugma sa iyang sulugoon nga na-paralyze. Ugiyon siya sa Ginoo, adto dito. Akong anak, akong sulugoon, luoy kayo, di kalakaw. Sa versikulo 7, mingon ng Dios, okay, walay problema. I will go, adto ko dito si mong balay, and I will heal him. Madto ko, ako siya ngayuhon. Ingon si centurion, kuyawa ganimot nga kinahanglan pa man kumuto mo adto dito. Ingon siya sa bersikulo 8, Matthew chapter 8 verse 8, Lord, I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word and my servant will be healed. Ginoo, dili na gyud ka kinahanglan mo adto dito sa balay. Murag maulog yung kay ko. Ikaw sa kahalang doon among balay, murag di pa gyud pwede nga dadon to nimo, pero inani. Ako sa kasinturyon, ako nagakinabuhi sa mga mando gikan sa labaw nako, ug ako sa muhatag og mando ngadto sa ubos. Ug unsay akong istorya, ug unsay ilang istorya, ilang pagatumanon nga walay problema. I don't have any questions. Just say the word. Nindot kayo magkaigsunan. Just say the word and it will happen. Matthew chapter 8 verse 13. Ngayon diha. Go, it will be done as you believe it. Lakaw, it will be done as you believe it. And his servant was healed at that very hour. So, klaro nga pagkasulti, ang centurion, wa pa kaabot sa ilang balay. Pag ingon ng Ginoong Hesus nga, centurion, lakaw, o unsay imong tuhan, mo na mahitabo. O sa iyang pag-abot, ilang ma-imagine nga ang oras gikan sa pag-ingon o ang pagkaayo mga kaigsuonan sa ihang sulugoon daw pari-parihara. Right at that very hour. Ang pagtuo mga kaigsuonan, mga kapaglaom, sa usa ka centurion, wala na siya nagkinahanglan nga presente pa sa Ginoong Hesus. Tuhan ta ka. Mituo naman ko nimo, imo naman kong giistoryahan. I will expect that it will happen. Sa diha mga kaigsunan nga, miabot ang panahon nga mi-decide mi ni Mrs. nga mo balhin na. Tungod kay akong anak, mga kaigsunan, nag-anam-anaman naman og dako. At the time, 3 years old na siya. Nag-ampo mi ni Mrs. nga makakita og trabahoanan nga duol sa eskwelahan. Ani magod siya mga kaigsunan. Sa dihang gamay pa ko, nga padulong na mo eskwela, ang akong amahan, ug akong ginahan, nagpuyo mi dito sa Monte Vista, may desisyon nga mubalhin mig puyo. Pero ang usay makaunaw ako nga, isuda po na itong kahimtangan, no? Kaya nga naman, inani yung nahitabo mga igsoon. Sa diha nga, naka-decide sila nga mamalhin mi, at nga time, gamay pa man ko, nalang ko yung mga pipila ka mga sin nga mahinumduman. Ang ilang desisyon mo ni siya. Mumatatag sa'yo, dalo na to atong mga gamit nga pwede na to madala, sa Monte Vista man may diha man ko sa Monte Vista, Davao del Norte, murag Davao de Oro na karon siguro, a province. Adto ta sa daplin sa highway, pero ang atong goal nga moadto ta sa lugar nga dunay eskwelahan sa Adventista. Og mao ni ang ilang ampo sa akong mga ginikanan. Sa dihang nagulat mi diha sa bawang highway, nagampo sila makaigsunan nga ang unang nga bus nga moagi mo'y among sakyan. Kung ang bus padulong sa Davao, muadto mi dito sa SPAC. Kung sa una, murag nadunggan ako ng pangalan, murag Malaga, something. Kung ang bus padulong ngadto sa Butuan City, muadto mi padulong makaigsunan sa
NEMA or sa Forest Hills Academy. Tinuod man mga igsoon, ang una nga bus miabot, padulong mas butuan, munang naabot mi dito sa Magyangkang, sa Bayugan. Paguna-una ko sa experience nilang papa, kung saan man to eh? Huwag ay may kabalog kisay mong puyan dito, basta naabot mi dito, nanuktok lang yung mga tao dito, pwede mi makatpuyo. Antod, nagpuyo mi itong, dito mi nangatulog atong nay, butangan nagmais. Antod nga, nangita mi kabangan, nakabang mi, nagsugod og balik og business akong papa, mananahi man akong papa og mama, tailoring. Ka-eskwela mi dito sa Forest Hills Academy hangtod nga ni-graduate, hangtod eskwela sa Mountain View College hangtod nga ni-graduate. Kaming tanan magsuon, nga-graduate gyud sa atong eskwelahan tungod sa pagtuo sa mong ginikanan. Regardless kung asa padulong. Grabe ito mga kaigsunan. And this time it happens to us, my wife and I, we need to find a work that is close to Adventist school. Dako na po ng bata, nag-ampo na po minimisis, Ginoo tagai mi. And then I sent about 30 resume. All over the world. O sa diha mga kaigsunan nga pila ka mga oras ng labay. Gitubag ko ni Pastor Mungaya, ang kanhi presidente sa Northeastern Mindanao Mission siya nga Joy, balik diris Butuan sa imong lugar kay kinahanglanon kanamo sa radio ministry. Ang pagtuo mga kaigsunan maoy maghatag nato og foundation sa atong paglaom nga bisan daw nag-itsa ta mga kaigsunan og mga resume sa nagkalain-lain nga mga lugar hoping that someone, somewhere, God has prepared. O karon igsuon, akong anak nag-eskwela na pod sa atong eskwelahan. Sa iyang elementary grade, sa Butuan City Mission Academy o sa iyang grade 11 diha na pod sa NEMA. Ang pagtuo, mga kaigsuunan, maoy foundation sa atong paglaom. Remember, kung weak gani atong pagtuo, weak sab ang atong paglaom. And that goes to point number 3. Transformation through hope. Balikan na ito gamay kadali, mga igsoon, mga kapaglaom. Una, ang atong paglaom, kung ato ning ibutang gyud sa atong kaugalingon, kung taas ang level sa paglaom, maghatag ni siya og katumanan sa atong handom, sa atong kinabuhi. Kung kini, uyon og naka-anchor sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Kung atong paglaom, naka-anchor diha kang Ginoong Hesus, ang paglaom nato mao mga kaigsunan ang katumanan sa atong gihandom. Which goes to the next point, nga ang atong pagtuo mao ang pag-expect nga kung unsay giistorya Ginoong Hesus sa iyang saad, iya nang tumanon nganhi kanato. O pinaagi niya na, sa diha makaigsunan, ng imong paglaom ni Saka tungod kay ni Saka usab ang imong pagtuo. And those two works together, it will help you transform sa imong kinabuhi. Matransform ka pinaagi sa imong pagtuo. Nag-eksperimento ko mga igsoon. Dito sa usa ka mga dagkong tindahan, nila na ko i-mention. One time, anang buntag, nagdali-dali ko. Kay aduna ko'y kasal anang pagkahapon na ako'y gusto nga paliton. Palit ko og kanang pamada. Pamada naman ta kay dipinsas palid-palid sa hangin ba. Kasabot na mo ganong kinanglan pamadahan. So, sa diha mga kaigsunan nga nagpalit ko, nag-short ako, nagchinilas. Unya, pag sulod na ko sa kadako kay nga establishmento, dako kay nga tindahan, sulod ko dito mga kaigsunan. Sulod na ko dito. Nagdali-dali ko, ni-action ako diretso, nabantayan man ko security guard. Iya ko, sunong sa, iya day kong girikisa, tanan lawas na ko, akong mga kilid, akong mga bulsa, hindi pa sa ubos, iya kong girikisa, mga kaigsunan, nagchinilas raman ko. Pag human niya girikisa, igsunan siya nga, okay na sir, pwede ka makasulod. Dali-dali ko mga kaigsunan og sulod, palit ko pamada, uwan balik ko tos balay, ilis ko, kasal ko ng pagkahapon. Sa diya nga na human nagkasal mga kaigsunan, on the way back home, mingon akong asawa nga, hapit sa ta dito sa usa ka dako nga establishmento kay natay paliton.
Pagkapapit na ito mga kaigsunan, nakasuot ko, nakatay, naka-antipara, sinaw kaya ko sapatos, sulod ko dito mga kaigsunan. Pag sulod na ako, mura gyapon nga security guard ako nakita. Ismara namang security guard, wa namang kurik kisaha. Ni hunong ko igsoon, wa namang kurik kisaha di ay. Ano wa namang kurik kisaha ni? Wag ko kapagongin ko nga, sir. Gaya ng buntag niyan, ko din nagtinilas ko. Nag-t-shirt ako. Hapit na lang ko ni mo hubuan kay imo yung ikapuntanan basig unsa ni nasa akong mga bulsa. Pero karon nga na ako'y jacket, ako'y coat, daghan kay pwede na ako masuksukan. Walang yung kawagi ko ni mo tanduga. Isya nga lisod po sir. Nga perting pormahan ni mo niya mag-anak ko. Kuha naman na siya. Sabto naman na. Kung nakahunaw na, pwede dito. Bisag pobrito no, magdinato, magpurma-purma lang ka niya. Ano? Gining plaster yun. O to'y ingon sa kong amigo nga, bahalag usa lang ka buhok ang imong sanina nga nindot. Sa diyang mo patubang kagdag ko mga tao, kinanglan purma yun. Aron nga taas ang iyong respeto sa imuha. Unya kay, dili magitaanad. Sige lang. Mindset. Mindset. And that is in the human viewpoint, mga kaigsunan. Mindset lang. Truly, hope will transform you. Bisan sa atong panghuna-una lang. Wala pag-ilabot sa Ginoong Hesus sana. Sa ato lang panghuna-una. It can fulfill what we hope sa atong kinabuhi. How much more, mga kaigsunan, if our hope is anchored in Jesus. So ito na tong istorya sa prodigal son. Luke 15:11-32. I will not give you the details of the story. I want you to read it by yourself. Upinan yung Biblia later. In Luke chapter 15, verse 11-32. Wala magita nakahimo og PowerPoint ani. So aton lang buhaton nga tudlo-tudlo na lang no. Luke 15:11-32. Mao ni ang istorya mga kaigsunan sa usa ka prodigal son. Kaibalo naman ta no ang summary sa story iyang kuha ang iyang kaptangan, kuha niya iyang bahin, sibat siya, iyang gilakwatsa dito, antod nga, nagpuyo siya nga usa ka dato kayo, di na ginto madalag mindset lang kay, sa iyang huna-huna, dato siya, napagid siya kwarta, wag yun, atak, tanan. O sa diha mga kaigsunan nga, nahurot na niya, kay wapod siguro siya nag-invest, wapod siya nag-imog negosyo, basta lakwatsa lang, isigulaki, one day millionaire. Sa diha nga hurot na mga kaigsunan, and siya, paano mo ko'y kwarta? Pati naman yung lisuda akong trabaho. Nawaha ng iyang mindset. Di na gid pwede magpapretend nga dato kung ko'y kwarta. Nawaha na gid tanan. Isa lang gid ang nakapabilin sa iya. Ang iyang background sa gamay pa siya nga permitin niya mainumduman. Ang iyang background nga sa iyang ginikanan, ang iyang ginikanan mahigugmaon kayo, ang iyang ginikanan Kristohanon, ang iyang background nga iyang nadunggan nga mao ni mga pulong sa Dios, mao ni mga saad sa Dios mga kaigsunan. O pinaagi niya na nagunaw na siya. Ako, kung mauli ko dito sa balay, dawaton pag ko sa akong ginikanan. Bisag mga play lang kong sulugoon. And lo and behold, sa laktod ng istorya, uli siya dito sa iyang balay. Pag uli niya dito sa iyang balay, mga kaigsunan, nakita siya siyang mahan, layo pa. I was wondering, anong layo pa nakita naman siya? Naghimo-himo ko mga pangunaw-na. Posible siguro nga ang iyang amahan kada adlaw magbantay sa dalan kay basig buuli siya. One time na may iro sa balay. Gitawag namon ang iro nga si Bamboo. Usa ka Japanese speech. Japanese speech unya dili gyud pure-blooded, wa mi kabalog unsay ihang isa ka breed, amon lang gi bansagan nga Japanese speech mix alien. Kaya wa may kabalo. Ang iyang kinaya, mulag Japanese speech, ang iyang dagway, murag iro. Iro gyapon. Kining iro buotan gini siya. Pero ganahan gini siya mugawas. Sa diha nga nakagawas na siya, dugay kay muli. One time nakagawas ang iro, gikapoy, nagyo kong limot-limot, kas na di na magyud. Pero nagtuo ko mga kaigsunan nga mabalik yung iro. So kada taon nagani mo mo tingog sa iro, gawas ni misis. Tanaw mi kung nibalik na bang iro, wa magyapon. Hantod 4 days later. Kadlahon na may Pagtanaw na ko, nisulod na day siya kaya mo magyablihan da ng putahan. Yablihan na mo da ng gate aron nga makasulod siya.
O dito ako nakita, perting daghanan nagpinakan. Kaya pagbugno na dito sa mga iro sa silingan. O dito, trapuhan, gipakaon, kabigin niyang kaon. Tibok adlaw, nagsigiri siya tulog. How much more sa gibati sa usa ka inahan? Kami ni Mrs., mga dog lover, cat lover. Pero ang amahan sa prodigal son, kada adlaw siguro since ni lakaw ang iyang anak, nagsigi siya tanaw dito sa dalan, kanusa man gyud ni moabot ini kagabi siguro. Sama na mo ni Mrs., ablihan na mo daan ang gate kay aron kung mauli, pwede ra ka makasulod ini. Gibutangag pagkaon daan ang iyang kadalan, gibutangag tubig ang iyang butanganan sa tubig. Aron nga kung siya mo balik, bisag nakatulog mi, makakaon siya, makainom og tubig. Ang amahan mga kaigsunan sa anak nga nawala mga igsoon, nagsigi siya gulat. O sa diha nga iyang nakita ang iyang anak nga mobalik na, iyang giingnan, no, dili ka na ko imong sulugoon, mag-ihaw ta, magpiesta ta, mag-celebrate ta, kay nibalik na ka, and you will be reinstated as one of my sons. Mga kaigsunan, ang hope, ang paglaom sa usa ka daw nawala na nga anak. Ang paglaom mga kaigsunan, nga bisan lang kung mahimo siyang sulugoon, nga mubalik siya ngadto sa iyang amahan, nagtransform niya balik ngadto sa original niya nga pagkatao. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, kini nga story nag-illustrate sa atong paglaom diha kang Kristo, nga maghatag natog espirituhanon, emotional transformation, just as Pygmalion effect shows transformation through belief. Ana ba ka sa sitwasyon mga kaigsunan nga daw nawad-an ka sa paglaom? Relasyon nawala, adunay commotion sa mga anak, pugtali sa ginikanan, problema sa business, sa trabaho, problema sa balatian. O daw ang imong kasing-kasing nawad-an na gyud sa paglaom. Ako kang imitarigson, mabalik kato sa pulong sa Dios aron ma-reclaim nimo ang imong pagtuo diha kang Kristo. Remember, ang imong pagtuo ni Kristo maoy foundation sa imong paglaom. O walay lain na tubasihanan, mga kapaglaom, mga kaigsunan, ang mga eksperyensya nga naisulat din sa Biblia, nga maghatag ka nato sa pundasyon, nga kung kita magpadayon sa atong pagtuo, mag-uswag ang atong paglaom, o kana nga pagtuo, kana nga paglaom, mag-transform sa atong kinabuhi, gikan sa mga problema panguna-una, gikan sa mga problema physical, gikan sa problema emosyonal, o relationship nga to sa atong isikatao. All you have to do is to go back to the Bible and retrieve that belief, so that your faith, your hope will increase. Ang storya ni Jairus, mga kapaglaom, naghatag ka na to sa pagpahinumdum, nga bisan kung adunay delay, atong una-una, na late man si Ginoong Hesus sa pagtubag, just continue to believe and hope, because Jesus will deliver. Having hope is a self-fulfilling prophecy sa atong kinabuhi. Tungod niya na, atong palambuon ang atong pagtuo diha kang Kristo. Of course, we can trust other people. Of course, we can trust ourselves. But when we trust God, when we believe in God, mga kaigsunan, maghatag na itong tinuod nga foundation sa atong paglaom. Ang istorya, mga kaigsunan, sa usa ka centurion, naghatag ka nato sa usa ka eksperyensya. Kung taas na kayo ang level sa atong paglaom, dili na kinahanglan nga sama sa centurion nga, o sama kang Jairus nga iya pang ubanon ang Ginoo ngadto sa iyang balay. Mo level up pud mga kaigsunan nga sama sa centurion nga mingon lang, Lord, isulti lang na siya.
Just say it, and it will happen. O sa diha nga misulti ang Ginoo nga maayo ang imuhang sulugon nga na-paralyze mga kapaglaom sa pag-uli sa situryon dito siyang balay, hagbay ra nga naayo ang iyahang sulugon. Ang istorya sa prodigal son, mga kapaglaom, nagapahinumdum ka nato. Ako ugaling mahilayo ta, di man gid malikayan. Magduha-duha ta. Dili malikayan nga masipyat ta. Dili malikayan nga mawala ang atong pagtuo diha sa Dios. Dili malikayan nga madiskuryo ta tungod sa pangitabo sa atong palibot. Apan atong unaw-naon kanunay, mga kapaglaom, nga kung dili mawala ang atong pagtuo diha kay Ginoong Hesus, mubalik lang na ang atong paglaom nga diyan kita mahibalik ngadto sa iyang sabakan sama sa usa ka prodigal son. Sa iyang pagbalik, ang iyang expectation sa lugon na siya. Pero ang iyang amahan nga naghigugma kayo niya, gi-reinstate siya isip sa iyang pagkaanak. Masubo ta kay nahiubos ta. Di na ta mo simba. Maulaw na ta mo sulod sa simbahan. Sige lang. Apan hinumdumi ng Dios nangita nimo. O sa diha nga, ikaw nakasabot na sa imong sitwasyon, ayaw na pagdugay-dugay. O imo ning nabatian karon nga minsay mga kapaglaw. Paglaw mo gana ka sa maong sitwasyon, ayaw na pagdugay-dugay. Tindog kaasa man kadapit karon. O sulti si Ginoong Hesus, Ginoo, gusto ko mabalik nimo. Dili malikayan nga dunay pagduha-duha. Dili malikayan nga dunay paglaom. Apan balik sa pulong sa Dios nga mo'y naghatag na to o fondasyon sa atong pagtuo nga maoy mag-increase sa level sa atong paglaom. Siguro makaingon ta nga unfair man sa Ginoo. Nahiubos lang ta sa atong isig katao. Unya, di na dayon ta makig-istorya niya. Doon ay usa ka istorya nga niuli ang usa ka banang ngadto sa ilang balay. Pag-uli niya dito sa ilang balay, suko kay siya, mingon siya siyang asawa, day, magbulag na ta. Ingon ng asawa, ngano magbulag man ta dong? Siya, gikan ko dito sa atong silingan. Gibuhian niya yung kanding. Gisabsab ang atong tanom, perti na kong laguta sa akong silingan. Muna nga, asa naman tong akong mga sanina, asa naman tong akong bag, asa naman tong akong mga butang, kay mo lakaw na ko kay magbulag ta. Ingon mo asawa nga, ako sabot. Kamo'y nag-away sa atong silingan. Unya, pag mauli ka diri niya, may nga magbulag ta. Atong putlon niyang istorya. Sometimes, ang atong sitwasyon, mga kaigsunan, kung mawala na gani ang atong pagtuod sa Dios, mawala na gani itong paglaom, usahay, magkigbulag tas Ginoo, bisag ang atong nasuban ang ato orang silingan. Bisan atong nasuban ang ato orang higugmas kinabuhi. Bisan atong nasuban ang ato orang makamahigala, ang atong mga anak, atong mga ginikanan, ang atong membro sa iglesia, ang atong mga pangulo sa iglesia. Ngayon din nga, wala na ni, hikog-hikog na ni nga kuha, bahala na ni, puslan man. But do you think it's unfair to God? Ano makapaglaom nga kung nanata sa sitwasyon karon? Ayaw, wala ang imong paglaom diha kang Ginoong Hesus. Kaya kung imo nang buhaton mga kaigsunan, sa ako nang ikastorya, hope will bring hope in Christ. I would like to reiterate this. Hope in Christ will bring transformation to your life. I hope nga doon natin nakutlo karong kagabion mga kaigsunan. Kaya doon na may failure kapakyasan, doon na may failure ng kapakyasan. Why don't we come to God? Why don't we come to Jesus in prayer? Asking Him to strengthen our belief, our faith, so that our hope in Christ will also level up. Magampod ta. Dalay ko sa limbahon ng mga Diyos. Kikalipay na mo Ginoo ang imong inspirasyon karon nga kagabion. Gikalipay na mo o Diyos ang paghatag sa imong pulong na pinaagin ni Ana
makapalig-on sa among pagtuo diha kanimo. Ug pinagi usab niya na mulambo ang among paglaom. Ang tao, Ginoo, kung mawadag paglaom, mamatay. Apan pinaagi kanimo, O Dios, nga mao ang maghatag sa pagtuo ngadto sa among matag usa ka kasing-kasing, mabanhaw ang paglaom sa among kasing-kasing ug maghatag kini kausaban sa among kinabuhi. Ako nagampo, Dios, ako aduna may among mga kaigsunan karon nga naminaw o nagtan-aw sa mga streaming sa Hope Channel South Philippines. Tabangi sila, O Dios, nga makahimo sa pagtuo o pagsalig diha kanimo. Aron dili mawala, hinunua mulambo ang ilang paglaom nga naka-anchor diha kang Kristo. Paglaom nga nag-expect sa katumanan sa imong mga saan. Paglaom nga naghatag ka na mong kalipay sa kasing-kasing nga bisan sa kalisdanan ining kalibutan na kami makapadayon sa magulat sa imong pagbalik nga maghatag sa kumplito nga transformation sa among kinabuhi. O kaming tanan nag-ampo, Dios, pinagi sa ngalan ni Jesus nga among pangaliyo po mudangat sa imong trono sa grasya ug dili minimo balibaran. Kaya mo kining tuhan ug lauman nga dawaton. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.